mga amigo na ako diri dilaag sa area sa Benaswerte kay nindot kayong diring lugar. Advance Happy Fiesta taga Benaswerte. Nindot kayo lang view diri nice kaayo. Labi na gid ring bungtod nga nag-aso-aso asa nilapit area ni pero sako pagyapon ni sa area nga Benaswerte nindot kay diri pa siya nang suri-suriyon guys kay bugnaw ang lugar na tan-awon niyo ning nag-aso-aso nga bungtod nga lugar mura siya og volcan. Tanawa siya na siyang buntura nag-aso-aso. Kita niyo na